Emosyonal ang residenteng sa Elma Pangawas diyang iyang gisaysay ang nahitabo ato sa sunog sa Punta Dumalag, Barangay Matina, Playa, Davao City, Domingo sa buntag. Usa ang pamilya ni Elma sa 43 ka pamilyang apektado sa sunog. Sumala niya, paspas kaayo nga mekanit, ang kalayo hilabi na nga duol ra sa ilang balay nagsugod ang sunog. Hapit pa sila maapil og kasunog kung walay nakatabang sa ilaha. Luyo sa nahitabo, nagpasalamat gihapon siya nga nakalingkawas sila ug nasalbar niya ang kinabuhi siyang duha ka anak nga pulos PWD. Sumala niya, unungan na lang unta niya ang iyang kambal nga anak nga dunay cerebral palsy kung wala sila makagawas dayon sa ilang nasunog nga balay. Bisan og lisod ang ilang kahimtang, nagantos una ang iyang pamilya sa modular tent dinhi sa gym sa barangay. Dili jud ako madawat jud, hapit jud mi, hapit. Wala lang nakadagan sa kuana. Ug kaapin ni. Kay di ba jud ako sila biyaan ko. Lisod kay biyaan ako sila magsyagi ko. Sabay na lang ko sila. Kaya kayo na nasa mong bungbo. Apil sab sa mga nasunugan ang pamilya ni Richard Mark Albo nga temporaryo sab nga nagtinir nining modular tent nga gipahulam sa lokal nga gobyerno. Kini ang unang higayon nga masunugan sila Richard. Hilabi na apil sa nasunog ang ilang wedding ring sa iyang asawa. Kapindua ka semana pa lang sukad gikasal si Richard og iyang asawa nitong Enero 31 ning tuiga. Tinuod lang yun, ako ging gibati kagahapon yun, as in lugmok yun. Actually sa mga inganing klase nga pangitabo sa mga lahi nga lugar, dili man ingani akong kan, pero lahi ra gyud kayo kung ikaw gyud mismo gyud ang makasinati personal inganing klase nga pangitabo. So moto nga grabe yung pagpanguro sa kultuhod, naluya o ganing wala gitanan. Sumala sa mga nasunugan, nahatagan na sila og pasiunang hinabang. Ug matud sa barangay, ang ubang pamilya nga apektado sa sunog, temporaryo nagpasilong sa ilang mga paryente. Gabi kitaganan sila mga utensil, no? Ganyan, mga bugas, mga maluto nila. Yan na, ang naamagin na sa atong city government kung ano na yung mga kalamidad, muhatag mga sila o financial assistance. Sa gihimong assessment og validation sa City Social Welfare and Development Office kon CSWDO alas 7 Domingo sa gabi, Pebrero 8, 19 ka mga balay ang totally damaged, 5 ang partially damaged ug 3 ang slightly damaged. Gibana-bana ang 2.8 million pesos ang danyos nga house structure ug kapin 3.4 million pesos ang sakabtangan. Sa kinatibuk-an, ana sa 6.3 million pesos ang nadanyo sa sunog. Sa report sa Bureau of Fire Protection, nasayran nga gikan sa napasagdan nga sinunog nga basura ang sinugdanan sa kalayo nga maoy ni kaylap padulong adto sa mga balay. Swerteng walay naangol ug naangin nga kinabuhi atol sa panghitabo. Miabot sa ikaduhang alarma ang sunog. Nanawagan karon og dugang hinabang ang mga nasunugan sama nila Elma ug Richard. Matabangan nila nga madali lang unta nga mo ang balhin na mo dito sa among balay ba matukod dayon na mo kay kahit ka mo kay bitag para sa kuha ani nga ako mga PWD. Kaming tanan mga apektado sa sunog na tagaron tabi og dungag pang habang gikan sa ahensya sa gobyerno para mabalik nami og mahiluna na pud sa amo ang ipuy-an mo. Plano nila Elma ug Richard nga dito gihapon sa nasunugan nga lugar sila magtukod balik sa ilang bagong balay. Giasikaso na sa CSWDO ang pagtunol ug hinabang pinansyal. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.